Ni-off siya. Wala insaktong produkto kung di nato bunuhan mo po niya to ang dagway. Dili pud ta kakita og arang-arang atong naong kung dili pud ta mangarti. Humansa ang ato ang pangkilay is baratuhon. Wa ta ika-afford anang mahal. Pero at least moagi kita mangita ng mahal. Ang ato ang kilay is ato lang ning i-retouch kay naka shades nakakuan micro shading naman gud na. Mana nga ato na lang siyang i-retouch. Kaya nagnipis na siya. Gamay nga arte. Gamay nga lipstick. Nagamay nga lipstick. Kini akong lipstick 2016 pa ni. Hinatad sa akong sister-in-law. Ano lang ka simple. Simple. Blush lotion. Ang lotion is 69 Sun Protect. 69 UV Sun Protect. Kailangan kita mag-anak kaya grabe kang kainit karon sa panahon. I'm ready guys. Thank you. Please watch my videos and send me stars to help other people and to help you back. Thank you. God bless everyone. Love you more.